May adlaw, duha ka tulisan patay sa natabong engkwentro tali sa Provincial Intelligence Unit sa Bohol Police Provincial Office didto sa Purok 1 Barangay Anislag, Corillo, Bohol. Sa dugang detalye, atong makahinabi si Police Corporal Avenido. Ang mga operatiba sa Police Intelligence Unit sa Bohol Police Provincial Office gikaengkwentro o pinusilay ang mga suspetsado sa tulis atol sa ilang gipahigayon nga alarma o hot pursuit operations agig pagtubag sa gikatahong insidente sa pagpanulis gamit ang pusil dito sa lungsod sa Sikatuna, Bohol. Sa may alas 9:33 sa buntag niadtong Hunyo 1, 2024 sa Purok 3 Barangay Canugong, Sikatuna, Bohol. Og mibiktima kini og usa ka dalagang babae, 23 anyos, kasamtamang nag-eskwela sa kolehiyo og taga Sikatuna, Bohol. Matud pa sa taho nga samtang nagpaabot sa pesiruan nga sakyanan ang biktima sa may pasilungan dapin sa kalsada, kadit lang mihunong ang tulo ka mga suspetsado nga luwan sa motorsiklo og nagpasumangil og pangutana sa biktima og naa ba siya'y kaila nga Reynald. Human niini ang suspetsado mition og pusil dayon misulay paglabni sa cellphone sa biktima nga daling nakasinggit og pakitabang. Ang tulo ka suspetsado nga napakyas pagkuha sa cellphone sa biktima daling miikyas padulong sa lungsod sa Corillo sakay ang ilang motorsiklo. Tungod sa pagpanulis, ang kapulisan sa Bohol nagpatuman sa uplan sumpo krimen og nagpahigayon og mga checkpoints og patrolya. Ang mga operatiba sa PIU dali usab gani alarma og nakig-alayon sa kapulisan sa Sikatuna og may pahigayon dayon og hot pursuit operations dito sa mga kadalanan sa Cortez, Balilihan o Corillo nga posible nga gipadungan sa mga suspitsado. Og pagkalas 9:30 sa gabi sa susamang petsa dito sa Dalan Probinsya, Purok 1, Barangay Anislag, Corillo, Bohol, ang mga kapulisan nakasigpat og tulo ka mga lalaki sakay sa motorsiklo nga pareha gayod sa gihulagway sa biktima. Samtang gimanduan nila kini nga pahunungon, kalit hinuon kining mipakusog og dagan. Tungod niini, dali silang gigukod sa kapulisan og pag-abot sa mga 300 meters, daling mikanaog sa motorsiklo nga gisakyan ang mga suspetsado og miikyas padulong sa kasagbutan, samtang nagsigi og pamusil ngadto sa kapulisan nga miresulta sa pagkaigo sa usa ka pulis. Apan luwas lang kini tungod sa gisulob nga bulletproof vest. Dito na nagsugod og binaluay sa bala nga miresulta sa pagkaangol sa duha ka mga suspetsado nga diin dali kining gidala sa tambalanan sa dakbayan sa Tagbilaran. Apan gideklarar kini nga dead on arrival sa mga doktor. Samtang ang usa ka suspetsado nakaikyas sa pagkasikop og hangtod karon nagpadayon pa nga gipangita. Human sa naitabo nga engkwentro, ang Suko team may pahigayon dayon og crime scene investigations sa maong lugar og nakakuha og duha ka kalibre 45 nga pistula, mga magazines, mga buhi nga bala, motorsiklo combination red and black Rusi og mga gamit personal nga gamit sa duha ka suspetsado. Ang duha ka napusilan nga suspetsado positibo gayod nga giila sa biktima. Og sa gipahigayon nga follow-up investigation, nailhan na kini ang usa ka lalaki taga Ubuhan District, Tagbilaran City, Bohol og hingkod ang pangidaron. Og ang usa ka lalaki hingkod ang pangidaron usab og taga Tagbuani, Albuquerque, Bohol. Silang duha dead on arrival. Base usab sa criminal records sa kapulisan, ang duha ka namatay nga suspetsado adunay mga kanhing mga kaso sa snatching o kawat nga nahitabo sa lungsod sa Panglao o dakbayan sa Tagbilaran. Base usab sa intelligence reports, ang tulo ka mga suspetsado mao giingong responsable sa sunod-sunod nga insidente sa pagpanulis niadtong bulan sa Mayo 2024 sa lungsod sa Maribohok, Tagbilaran City o Dawis, Bohol. Si Police Colonel Lorenzo Alfetsi Batuan, Provincial Director sa Bohol Police Provincial Office, mipaabot sa iyang pagdaig sa mga kapulisan sa Sikatuna o Provincial Intelligence Unit o sa tanang kapulisan sa Bohol
tungod sa malampuson nga operasyon nga miresulta sa dali nga pagkasulbad sa insidente sa pagpanulis sa lungsod sa Sikatuna o posible nga pagkasulbad sa mga tulis nga nahitabo sa kalungsuran sa Bohol sa niaging mga bulan. Mipaabot usab si Colonel Batuan og pasalamat sa gagamhanang probinsya, pinaagi ni Gobernador Enrico Aristotol Aumentado og sa mga LGUs sa padayon nga suporta pinansyal ug lohistikal nga mauyawi sa kalampusan sa kapulisan sa pagpakgang ug pagsulbad sa krimen. Dugang paniini si Police Colonel Batuan mipaabot usab og pahasubo ngadto sa mga kabanay sa napatay nga suspetsado ug iyang gipahimangno ngadto sa katawhan nga magpabiling magsunod sa balaod ug likayan ang paghimo og dautan kay ang mga lumulupyong amigo sa balaod o law-abiding Boholanos mauyawi sa tinuray nga pagtagamtam sa kahapsay ug kalinaw ug padayon nga kalambuan sa atong katilingban. Matud pa ni Police Lieutenant Colonel Norman Lobregas Nuiz, tigpamaaba sa Bohol Police Provincial Office, ang kalampusan sa operasyon na angkon pinaagi sa pagpanimbasog sa operating team uban ang walay puas nga suporta sa probinsya sa Bohol ug aktibong partisipasyon sa komunidad. Ang grupo magpadayon sa pagpakusog o pagpausbaw sa mga operasyon sa kapulisan o pagpaningkamot sa pakigbatok sa bisan unsang matang sa kriminalidad aron masigurong luwas ang katawhan sa probinsya sa Bohol. Sumpay pa ni Police Lieutenant Colonel Nuiz nga walay lugar dinhi sa atong probinsya ang mga personalidad nga nagubalang sa kalinaw sa atong pinalanggang probinsya og nagdala og kahadlok sa atong mga katawhang bul-anon. Mauna, ang kami sa pulis, kanang mamargin na among mission to enforce the law, prevent and control crimes, maintain peace and order, ensure public safety and internal security. Kanya akong i-highlight, with the active support of the community. Vital jud kayo ang komunidad sa atong crime prevention and crime solution objectives.